Higalaay Festival sa Cagayan de Oro City moarangkada na atong sayron ang ipahigay aktibidad sa report ni James Paulo Yap. Luyo sa pandemya ug pagtaas sa kaso sa COVID-19 sa syudad. Gipaningkamutan gihapon sa Cagayan de Oro City LGU nga madayon ang pagsilibrar sa Higalaay Festival karon tuiga. Aron malikayan ang pagtapok sa mga tao, ipahigayon ang events pinaagi sa virtual presentation. Susama ra gihapon sa miaging tuig ang mga aktibidad. Present gihapon ang mga highlight events sa Higalaay Festival, sama sa Kumbira, Carnival Queen, mini relay presentation, apan ang Miss Cagayan de Oro. Dili una mahitabo sa bulan sa Agosto kay ila pa kining plastaron. It's quite a challenge, and then you have to stream nimo online, but okay naman ni noon na nakuan ra gyapon nila. So mura man na siya kuan pangitaan nang jud. We find ways at Cagayan de Oro. Giawhag sa Cagayan de Oro City Council ang partisipasyon sa mga Cagayanon pinaagi sa pagtan-aw online. I'm inviting everyone to join our fiesta activities, our Higalaay Festival online activities, which will be held on a later date. And we also have our Facebook page, the Higalaay page. All the events, the core events will be flashed there. Ako, si James Paulo Yap para sa One Mindanao.